guys. Guys, lain ang panahon oh. Mura mag arang ito man ng langit guys. Oh. Naghadlok kayo guys. Nang hipos mig mga hinayhay. Ay mga hinayhay mong gipanghipos guys kay mabasa. Diya. Kining panahon guys. Hadlo kaadyo. Ito ang panahon oh. Itong panahon. Diya guys. Kuya rabaning naidagom kay anang mulipak. Hadlok ning lipak guys. Sa una guys, diha gyud to istorya nga lipak ba. Diha kuno to nang gahinlo. So tawag anang sa English undergrassing. Kung sa Bisaya maga lampas. Ito galampas guys. 5 sila ka tao. Na kay gawan man din uli. Nulis ila. Sige guwan, sige lipat. Karon pag sige nila lingkod-lingkod guys, sindan sila og kanang ano ba? Buhot-buhot. Likit-likit og kanang tabako kay bukid man nilikit. Pero og syudad ana cigarettes, pero aris bukid likit. Diya karon kusog nag-uwan guys. Sandig-sandig ang taon ag mga kauban. Diya silang 5 guys galaray. Galaray og lingkod. Diya ag kauban galingkod pus hikas. Ya sandig sa haligi. Unsa man ang unsa guys nga nibuto man. Bang! Tagpa nilipak. Ana guys kay sa 5 duha ra may napuruhan. Ang primero ug ang katapusang galingkod nga gasandig sa haligi. Oh. Ang tunga guys wa man kay bena na kurente pero wa kaadyo mano ka to. Ha? Mano ka to guys? Unya gisubay. Subay nas mga tao bag unsay hinungdan ana ingon adto man. Mao to nga gi tan-aw ag haligi ug unsay naingnan. Ana guys kay ang haligi do naman dai kunoy kanang alambre ba nga uso bitaw sa una ng alambreng hayhayan ba uso man kuno nas una diya mo to nainan guys ang katore ko nung alambre nga connection sa haligi gihikot dito sa lubi. Ang lubi kay habog man kaadyo, di mo naigo sa ilat. Pag lipak guys, ang naigo katurang una ug ang katapusan. Mo naigo sa lipak. Hadlok ng lipak guys no. Labi na naakas mga taliwala sa bungtod. Di hinumdumin nyo guys. Naamos taliwas bungtod. Inyo yung tanawon nga labi ng mautan ang timpo. Tanawon dyan ninyo nga naabay kahoy nga nilabaw kay hadlok day kuno na. Ayo pa'y lupa.
ari-ari na musubo sa bungtod ug naagaling kanang mauton ang tempo. Kay sama ko sa dagat guys, kung maglipak ang mga mananagat aran lisangan na. Labi na og kanang mangitangay bitaw nang mamasuway mamalangrihay kay ilahang taga-ana kay kana bitang puthaw o kanang lagay kanang steel muna dapon o kilat wabay kahoy way tugas way akasya anang taliwa sa dagat muna ilang kahadlukan pag kilat ana mo buto sus arang lisangan jud kuno sa mananagat ana muna nga kita pong managat bantay-bantay puta guys kay basin og maglipak simba ko palayo peligro kaayo na lain ang mintana sa inyong lain ang mintana sa inyong balay dili na kamo lain na sa una guys sa bata pa ko diha to'y istorya nga kana bitang mukatawa bitang kung namukatawa bitang duro nagito sa Surigao nakapoy mo kong Surigao guys ipakuno ko ng Surigao di kay kuno kay dito jud ko labi na og amihan mo na so kay ng amihan dire sa Bohol habagat mo na among gikaadlukan pero dito sa Surigao amihan ang among gikaadlukan. Andiyo guys, diha to'y magtiay nanginas in taon kay kanang wain tao'y mahimong sudan sa pamilya kay mag-uuma raman motong ang bana ug ang asawa nanginhas daghamang kinason dito guys og mga bat o isda di man sila pugaw man sila panakop sa isda nanginhas ra tayo lang mahimo andiya sige, panginhas. Hantod nga, nalipat sila sa dagat, lagi lang sakayan. Nahunsan. Pag huna sa dagat, kinanglan nga, muuli naman sila, kay daghan naman sila kinason o bat. Ila ba mo bat, guys? Ha? Kinsay nakakaog bat? Labi na ka ng bat nga brown, o bat, bat nga mura bitaw o nukos. Bawno may nga na mo anak o mga batule batisot mga imbaw mga daw-daw litog mga saang nagkalaing-laing kinason sa kuan guys sa dagat na dagang Surigao anak di balik-balik tags magtiayo nahunsa naman di kaya lang sakayan nga way katig nang bandong nga na bandong bo siya nga ninyo anang bugsayon bitaw nya way katig dagkong troso dagko na siyang troso dagkong kahoy nga gibus luton ra gibus lutan manay lang bugsayon dito guys ana bugsay ana karon kunsan lagi de guyod pobre be 40 taon sila guyod ya kay sa una kuno guys dili man uso ang kuan brief dili uso ang brief guys kansur seryo ra kanang short way brief karon tantong dahit-dahit nila guyod ha sige guyod sa kayan ag asawa ni katawa man kay ag iyang bana pagbira sa kayan bitad-bitad sa kayan nahusos magpurol nahusos ang purol guys mautong ni katawa ag asawa diha jod ilipakan siya muna dyan bantayan guys ha kung magdagom di jod magpataka labi nagnaa ka sa laon kung naa to sa laon manginhas ka man managat ang mga mananap dili nimo nganlan kay sa mama dili nimo nganlan dito sa dagat kay hadlok lipak patay kitang tanan so guys remember lang
Ano na to, dili jud magkama-kama, jama-jama, dili jud mag binuang. Una na jud lipak. Kay lipak mo silong kas kahoy. Yung libre ko kana ko sa ilalim sa kahoy, no. Habog ang kahoy, may go lipak. Bang! Tubigan, patay. So guys, bye-bye! Enjoy! Pero di pa ko mapadayan sa unahan day guys, subscribe ba yung tao na ako. Oy, kay kana rin tao ang kalipay, diyan ninyo. Kay kung wala ka mo, wala usab ako. So, salamat kung dako sa naluin ako, kang bulanong dako mamang channel. Haluy itang ko ninyo guys. Subscribe gayod o comment kung unsay inyong nakita sa akong video. Parang mabantayan ako kung unsa ako mga lapsis ni ini. Bye bye guys. Bye bye.